Muli ka sa ato ugma, Baydante? O meron, istabi as itong probinsya sunod adlaw. O mananghid ko sa atong labaw ba nga bakasyon sa tao tagbilig 1 week. Ninduta Saman. sa likuyog ni mo. Pero nagtuo ko nga, di mo sugot ang akong asawa nga mubiya ko sa ka semana sa mua. Bag-o pa ba siyang nanganak sa ikaduha ng mga anak? Ikaw ba sundano sa ginasawa ni mo eh? O pagili pagtuig sa imong anak ko sundan na yun. Unsab sa Sawon. Naman di ang lami. Lami magito. Lami ko taon. Lami din na? Gabi ilang gani ba, no? Ano naman? Di unta mo sugot akong asawa ba? Nga muana ko niya ba? Pero mugos ko. Lami magayo. Ikaw ba? Mo to nabirahan na akong kaduha ng asawa eh. Pwede din na. Pag-ubili ng anak, pwede din. Ingon man siya nga tinaw na iyang ihi. Mo nga gipugos na ko eh. Stilan, ako pa na ikaw. Ako pa ikaw, no? Para makapahuway ng asawa ni mo. Puyog, taugma, ulit na sa itong probinsya. Sige na, mayroon eh. Tita eh. Nadagi kong Baydante na. Nakanangig ko sa among labaw nga. Mubakasyon ko sa kasimana. Mo adto ko sa among probinsya. Sugod ugma. Ay, ang problema ning akong asawa. Bayan pag sugot ng akong asawa. Yan isang musugot. Kung tayo nuglar na ugma. Musugot na ni Sylvie. Birahan ko dahil sa mayoy. Birahan ako siya. Jer-jer. Hantod buntag. Mo ba day? Ha? Mahal kong asawa? Musugot ka nga mularga ko sa among probinsya ugma? Okay na din mo nga di na ito magkita ko sa kasimana day. Okay na dong, oy. Ha? Aron sa to, makapahuway sa kapag sige ni mo jer-jer na ko, oy. Halos kada adlaw na malansad ka, oy. Nanghang naman ning ako. Unya, bago pa ba akong nanganak, ha? Basi mamabdos na sab ko, ani. Sa lami mong kaya akong asawa ko, bibi. Tanawa na ka. Day. Buwag-buwag sa Gahi- kuno tanduha, eh. Day. Sige. Sige, day. Nalipay lang ko, day nga. Musugot ka. O, sige. Kuyugan ako si Baydante ugma, day, ha. Pero, day. Lami lang kayo. Tanawa ko ay. Tanawa. Litrang B. Utog kayo. Pastilan. Buntagay tayo ni Ronday. Usa kasimana biya kong bawa din ni day. Di ta magkita, day. Uy, Oh. dungo pa ginamahurot imong lana dihasod sa imong pundiyuhan. Uy, di ni mahurot, day. Kay pirmi kong mukha unog lang siya ug larang. Doon na lang isang probinsya. Kung si Baydante, nagsalod ako sila. Ay, kapuya biyahin ni magbiyahe nga magmotor lang. Kamusta ka ako ini makasakyan na, no? Auto na gibang akong driver ba? Parehas ako mga kauban sa opisina. Ay, salamat. Naduaw ka din sa atong probinsya, Dong Rene. Abi ko ba nga, di ka na bagyod mo ani din eh. Kay patay naman ang imong ginikanan. Ay, mo ani gyapon ko, tiyo. Dagan ba ako mga igagaw din, eh. Kini dong. Abi niyo, no? Si Dolor ba yun, dong? Dolor? Dolor. Dolor. Uy, si Dolor, oh. Imong uya ba kani adto din sa probinsya. Uy, daga pa siya, dong. Hala. Hangtod ron. Mo ba? Oo. Mo pa rin siya minyo, day. Ay, Uy, kung mo pala punta siya mularga kanina to sa Manila, ayan, kami giduntang magkadayon. Kaya sa tinuod lang tiyo, no? Hangtod ka ron. Nahigugma pagyapon ko niya, tiyo. Pero, wa na ipaglaom kay... Wa na ipaglaom nga magkabalik pa ming dawa kay minyo naman ko. Doon na naman ko'y pamilya. Tinuod kita nga minyo na siya, Dante. Okay. Saon nga. Ambot, aduhan mo gilin yung anak. Siyang asawa taon, sundan nun kayo. Asawa taon, meron eh. Mo pa'y pagtuig sa ilang anak, sundan na yun. Mo pa'y pagbuwan, sukat pang mga anak, sa ikaduhang anak siyang asawa, paita. Hilig mo na siya sex, good. Gani sa uyab pa mi, halos kada adlaw ko niya hilabtan sa payag tus ibabaw. Ha? Napamangani ang payag hangtod karon. Ah, tuta. Napangtunog dito rin eh. Naapa. Papanik kami nyo eh, ha? Sa katulong mga edad. Nagasuway ko nga, nakauyab dito sa Manila, pero akong gibuwagan. Bati man. Ha? Di man ko malipay niya. Sama sa kalipay nga akong bation kun sira niyang ikauban ako sa pag-sex. Oh, di durol. Kibaw ka, Dante. Gusto na ko nga magpadayon ang among relasyon ni Rene. Kaya ang tutron, nahigog mo manggihapon ko niya.
Pero day, di na may tabo pa. Ang pamilya naman taon siya. Kung pugson mo, magbalik mo sa inyong relasyon, kamay alkanse. Kung ano kining, wala kayo mga mapaabot ni... Bahala na, uy. Uy, Basta di ba? ingna siya, Dante, ha. Makikita ko niya sa payag sa kanina mong abutanan. Oh, Sige na, please. si Durul. Mao ka na. Dili ba ayog ang magdugay didto sa ilang probinsya si Rene kay may uyab man ka siya didto. Basig pagkita sila, magkabalik ang ilang relasyon. Mama Baya, imposible na maoy nga mahitabo nga magkabalik pa sila sa kanhin niyang uyab. Ay, ikaw ba yay nagsulti nga dako o gusto imong bana sa kanhin niyang uyab? Unya og magkita uroy sila didto? Ha? Unsao naman lang? Basta ma, wa ko mabala ka bahin anak. Minyo na ni Rene. May duha na mi ka mga anak. Basig minyo na sabtong iyang uyab ma. Busa wa na'y mahitabo tali nilang duha. Wa na ma. Mo ni ang gisulti bay? Ay, wala kitaon. Gusto siya magkita ni mo sa kaninyo abutanan ba? Katong karaang payag ba nga way bumbog? Bida ba? Gimingaw naman ko niya da. Stilan. Wa pa di siya anak ron. Maoy. Huwag pa yan, kuot pa kayo na ba? Ha? Huwag niya anak di kuot kayo. Bida, no? Huwag may bata nga di agi sa iyong kuan, di ba? Abi ni mo no, kani adto ba? Uyab pa mi. May numdum jud ko. Kung mga adto gani mis payag og gabi mabuntagan mi og ana dito Bilib ko niya kay di gid mo reklamo. Ba ba? Oo, ang akong asawa mo reklamo Di na sa ganahan og kada adlaw mi jerjer kay hang na kuno kanyo. Nga, sa iyon haw na mo, ha? Kita ka karong gabi niya dito sa inyong abutanan. Katong payag nga way bungbong. Kay maadto siguro. Unsa? Kung kita ka niya. Ha? Ako, di ka makikita. Ako lito busin mo ba? Unsay mutubos? Ay, ako lito nga karong gabi ito sa payag. Ako yung jirjir atong dulur. Kausa lang. Oy, pangitag mo, pangitag mo. Ay, nagilabti na ako Sige na ba, please? Ay, yaw lagi nagilabti na ako Unsa ba? Burbida. Sige, ito ha, magday ha. Kay tanaw rin mo ng kondulor, mingaw siya si mong bakting nga may dunggan. Pida gid nimo, oy. Minyo ka na. Busay na pagpakikita pagbalik dulur. Teo, makikita ang dog ko ni Dolor, pero di na ko biyahan akong pamilya Ano ba? Stop na ha. Uli dahil bay ha. Kasabot. O, Teo, kung makontento ko. Buam ka. Pastilan ni Sprine, oy. Dili yung di kagwantan ba tawana da. Dili makachirjir og lain, pastilan. Hay. Asa man tal maliwat ni bataa, oy. Nakadagkot na kung upat ka buok katol. Nawa ng mga lamok. Wa pa mas rin ni, uy. Iya, man tingali kong Indianon. Kimingaw na ba kay ko niya? Oh, Dolor? Ren! Ren, salamat ka niya pa! Dolor! Dolor! Ren! Dolor, kainit ni Mugnabil. Mingaw na kay ko ni mo. Mingaw na sad kay ko ni mo. Mingaw kay jerjer ni mo. Mingaw na sa kong journey mo. Pariyat. Dalan ta sa sahog. Kimingaw na kay ko si mo, ha. Magigda Sige na, hita sa sahog. Mingawan ako, Sige pa rin ka na kalabi. Makaya magkaya ka mo singalong lagi sa akong asawa na Kaya mo sa asawa pa na sa mo singalong na ako. Reklamo pa kay nakukulong ako Nakauyab ko ka doon ito sa nila. Gamay ka ilaha, di pa diya sa imo nga. Paano ka? Ay. Agay! Rene. Ito, drive na ako. Nagpayo ko tulong ka. Dali. Dali. Nakahigla ako tulong. Dali. Dali. Sambak, dali. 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 Tara.
Daghan gid mi ni dolor sa payag oy. Nya naluya mi sa among gibuhat kay perti gid among kumpati. Ug gusto siya nga biyaan ako nga akong asawa ug magtaban mi. Panahap ko siyang ibalbaran oy. Tungod kay mahal ako nga akong pamilya. Ug di ko makatugot nga magbuwag mi sa akong asawa. Igo na lang taon siya sa paghilak. Magtumang kasama ang kaagi ni Rene. Dinhining tulumanon. What's the style? Igo na lang sa paghilak style.